Yukbo, among dakong pagtahod sa Dios nga makaagahom, kanagbuhat sa langit ug sa yuta, tag-iya sa tanang makita ug dili makita ang amahang langitnon, ug sa iyang bugtong anak nga si Jesucristo, ang nagpalansang sa krus alang sa kapasayloan sa mga sala, ug sa Dios si Espiritu Santo, ang Espiritu sa kamatuoran, nga mao si Monsignor Camilo Sider Sr. ang Alpha ug ang Omega, ban sa tanang mga balaan, sa mga kinubinis ug sirapinis ug mga manlunda, ug sa mga kalag, ingon man usab sa mga katawhan sa tibuok kalibutan, ilabi na sa nagsubaybay sa among YouTube channel, Facebook page ug website. Ang grasya ug panalangin sa Ginoo magabot kanatong tanan. Sa miaging pagpadayag, gisgutan digto ang pinadayag kapitulo 1, bersikulo 9 hangtod sa 20. Karon atong isgutan ang ikatulong bahin sa pinadayag ni Apostol Juan. Sumala pa sa pinadayag kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod na sa 7. Nga nag-ingon, ang sulti ngadto sa Efeso, ngadto sa manulunda sa iglesia sa Efeso, isulat mo kini. Mao kini ang mga pulong sa nagakupot ug pito ka mga bituon diha sa iyang tuo nga kamot, ang nagalakaw sa taliwala sa pito ka mga kandilirong bulawan. Nasayod ako sa imong mga nabuhat, sa imong paghago ug sa imong pagantos, ug nga ikaw dili makapailob sa daotan nga mga tawo. Hinunua, ginausisa mo ang mga nag-ingon nga sila mga apostoles apan dili diay, ug nasuta mo sila nga mga mini. Nasayod ako nga ikaw nag-antos ug nagapailob tungod sa akong ngalan, ug nga ikaw wala abutag kataka. Ngani bato kanimo aduna ako'y ikasumbong nga mao kini, nga imong gibiyaan ang paghigugma nga diha kanimo kaniadto. Busa, hinumdumi diin kagikan mahulog. Pag hinulsol ug buhata ang mga buhat nga imong gihimo kaniadto. Kay kun dili man, anhaon ko ikaw ug kuhaon ko ang imong kandiliro gikan sa iyang dapit. Gawas kon magahinulsol ka. Hinuon adunay pabor kanimo nga mao kini, nga ginadumtan mo ang mga buhat sa mga Nicolaita, nga ginadumtan ko usab. Ang adunay igdulungog, kinahanglan magapatalinghog sa sulti sa Espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang magamadaugon pagatugutan ko sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga nagahatag og kinabuhi, nga anaa sa paraiso sa Dios. Sa bersikulo 1, gisaysay diha kung para asa ang sulat. Giklaro diha nga dili para sa iglesia sa Efeso ang maong sulat, kundili para sa manlunda nga anaa sa Efeso. Sa bersikulo 2, nigamit sa termino nga nasayod ako sa imong mga buhat. Imo sa ato pa ang gisulatan usara ka buok o dakong posibilidad nga kini nga manlunda nagpakatao. Magpakatao ba ang manlunda? Sumala pa sa Hebreohanon kapitulo 13 bersikulo 2. Nga nag-ingon, ayaw kamo paghikalimot sa pag-abi-abi ug mga dumuluong, kay pinaagi niini may na nagpakaamuma ug mga manulunda sa wala lang nila hibalui. Giklaro diha nga sa atong pag-abi-abi sa atong isig katao, basin nakaabi-abi kitag manlunda. Buti pasabot ni Apostol Pablo nga adunay mga manlunda nga nagpakatao. Ang pinadayag kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 6. Nagpasabot si Apostol Juan kanato nga ang gipadad-an sa sulat, usa ka manlunda nga nagpakatao, o gisaysay diha unsaon nato siya pagila. Giklaro dayon sa bersikulo 7 nga ang maong manlunda nga nahimong tao nagdumala og iglesia o katawhan o kining katawhan, kinahanglan manimati kaniya sanglit siya ang gisangunan sa Dios aron magdumala kanila, og ang makahimo o ang magmadaugon pagatugutan sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga nagahatag og kinabuhi nga anaa sa paraiso sa Dios. Usa kini kapag pahinumdom kanato nga sa matag iglesia o katawhan sukad pa sa sinugdan gikan sa pagtukod sa kalibutan. Hangtod karong panahona, ang Dios na agayoy gipadala nga magdumala, nga mao'y iyang ipadala o giklaro niya nga dapat atong respetuhon og paminaw. Usa sa makapagubot sa iglesia kun ang katawhan nga nasakupan niini dili mo ila nga adunay mas labaw pa kanila, sama sa nahitabo sa panahon ni Gideon. Sumala sa maghuhukom kapitulo 8 magasugod sa bersikulo 22 hangtod sa 23, lukso sa 32 hangtod na sa 35. Nga nag-ingon, unya ang mga tawo sa Israel, miingon kang Gideon, maghari ka kanamo, ikaw ug ang imong anak nga lalaki,
ug ang anak nga lalaki sa imong anak usab, kay ikaw ang nagluwas kanamo gikan sa kamot sa Madyan. Ug si Gideon miingon kanila, ako dili maghari kaninyo, ni ang akong anak maghari kaninyo. Si Jehovah ang maghari kaninyo. Og si Gideon, ang anak nga lalaki ni Joas, namatay sa panuigon nga tigulang na kaayo, o gilubong sa lubngana ni Joas nga iyang amahan. Sa ofra sa mga Abiezer tanon, og nahitabo nga sa diha nga si Gideon namatay na, nga ang mga anak sa Israel, mingbalik pag-usab sa pagpakighilawas sunod sa mga Baal, o gihimo sa Baal Bereth nga ilang Dios. Og ang mga anak sa Israel, wala mahanumdum kang Jehovah nga ilang Dios, nga nagluwas kanila gikan sa kamot sa tanan nilang mga kaaway sa bisan diin nga dapit, ni magpakita sila og kalulot sa balay ni Jerubbaal. Nga mao si Gideon, sumala sa tanang kaayo nga iyang gipakita sa Israel. Kini nga desisyon ni Gideon, nakaingon sa pagkapukan sa katawhan sa Israel. Kini nga sulat sa pinadayag, para kini sa atong panahon, ug atong iampo sa Dios, nga atong mailhan kung kinsa kini nga manlunda, ug labaw sa tanan. Dili kita mahisama sa panahon ni Gideon, dalaygon ng Dios. Sa sunod nga pagpadayag, atong hisgutan ang pinadayag, Kapitulo 2, versikulo 8 hangtod na sa 11. Ingon man usab ang pinadayag, Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod na sa 7. Aron masubaybayan ng mga video nga among ginahimo alang sa pagpadayag. Mahitungod sa maayong balita, palihog og tanaw sa among website www.angispiritusakamatuoran.com ug subscribe sa among YouTube channel. Mag-react sa among Facebook page o contact sa numero 0965-055-9024. Daghang salamat sa inyo.